guys, mag-eyeliner na tabi kurta mag-deliver sa Biko guys kay para di tayo nagnaupaw ni atong kilay. Malagi na usahay di naman ko makapang-eyeliner kay kuan man busy naman kaazo. Kung nakaranin pa shadingan rani para sa kurami ba. Di na ko mag sige pahid-pahid og kuan eyeliner. So padung na ko mag hatid guys sa Biko. So maadtong gabi na tong tanan guys. So gabi na kanso ko dani nakahimo guys. Ani isang giri de guys kay ugma lagi magluto kog Biko kay daghan palaging wala mga taga-ig Biko guys dis niaging adlaw. So daghan pa kadto na sila murag mga unom pa rin sila katawo nga wa na ma-delivery. So ano lang silang gibuhatan guys kay maikaglay pud ta nga kanang mga suki natin dya. Ganahan sila makaon og Biko. So ato lang sa lutuan guys kay wala ko maninda ron kay ugma di ay guys kay Bernice. So ako mag kuan og paninda sa sudan. Luto og kuan pilit. Kay naay order nga Biko dya. Daghan man kadto mga order nyo man ako mahapdi ag uban ko dari kay kuan ay ga luto ko Biko kay naalagi wa ma kuan ni matagai disni ag ay disni ag adlaw kay nang bati jud tag kuan kay na masiganahan sa atong luto. Basi sunod adlaw guys mag kuan na pud ko kanang Domingo ba ron Sabado. Daghan pud ka dumuangay dahil sa kuan kanang palabok. Mga Manila, mga taga Manila ba nga nang abot di probinsya. Pero kanang mga taga probinsya dari guys, na ignorante din silang palabok kay kuan man din na kanang misla halang ano lagi ning gahi lagi ning pasta na ba. Singa na mo ng palabok guys, lahi mo ng palabok o pansit. So guys, kamay clip rata guys kay gatang cellphone. Daot sa init. Salamat kay kadto ni Ma'am Bitani dani ang cellphone. Ano guys, siludong na nato ni atuhang pilit. Ini kali guys, Biko ni Ruby Provinciana. So sa mga tana diha kanang tag 100 ni ang tab. Isa kay nga ni guys 100. Na guys, si Nicole to na ga hatid na siya sa kuan tulo ka tab. So niabot siya og na po ka tab guys. So lami kadto na siya guys kay bahala po sa kasimana nimong kuan guys. Di jenis na panos kay gilaptik di na siya. Walang agahang Biko guys. Balik-balikan jud nila guys og order. Kana mo silingan dari guys bisag mapay pag-order karon mo order na pud kuan. Gahapon ni palit na pud ay dis yang adlaw ni palit pud sa duha nya. Gahapon ni palit pud siya og usa. Halagi sang ginang di ba sa magsawa sang Biko, di ko na magsawa sang Biko. Shout out ko ni Irene na Malalis. Kuha na siya followers na siya ni Klurami. Muna siya nakadaog og 500 sa hula-hula ni Klurami. So ato lang ni siyang i-deliver guys. Eskwelahan naman ko guys kaya naa naman sila mag-atang dito. Tabunan naman ni kuan ko. Di ba ngagan na? Dili mangagan na dari ag kuan ja naman ipa. Pinisingan ni Rubin ba papurma. Kasi mag kaya ni dyan ng hapon. Panata guys. Hit man ni kong ate Ivy o hanjin kong. Kira ba ko makasignal dito? Okay, Ivy padung na ko guys mag deliver dani oh.
Dari sila gahuwat. Liksian dari guys oh. Ay liksian ano si nga ni mo be? Ha? Ha? P3? Rain ba? Rain. Rain. Ah, P3. Ay, mura sa liksi na kasulang bubuo na sa buhok. Padulos ako be. Minga ba akong liksi? Hi be, na mura sa liksi na. Hi, bye. Hi ka. Bitaw mura sa liksi. Ako pagumangkon ba? Guys, pagmanahog kuan guys. Deliver dari ko sa ang amo kay naghimo lagi kog og gipaatepan ni dari bagi pagutangan og ngit. Diya, na gisuglan na galina na guys. So, nagibutangan ni ngani ba? Shield na para di ma kuan masunog ang tanom. So nagdalikit kog kuan guys, sabong ipatay ag kuan ba, tugtog. Ano ni ang gibutangan ni para butangan man ni sa una dari pero item ya karon kaninang kuan. So ako nang gabso na guys na so dyan guys kanang gi-arrange na namo guys ya. Gibalhin na mo ning dako kadto dari dia. So naa na nabutang na ag kuan kanang murag nga na ba para di ma para dang malandong. So ako dari ko na niud to guys. Na pa may mga balhinon na kay kari murag ibalhin pud na dari dapit. Ano man ang gigabas diha guys ag kuano. Kani guys mahal ka dun ni sa tanuma kanang daghan ka dun ni sa farm ni Kibuloy. Kita ko sa vlog ni ato niya vlog bag niya to sa farm ni Kibuloy guys. Kita ni sa gingani guys. Dako ka dun ni sa murag octopus ag mga dari ba na. So manigikan sa buhol guys itong kang nanaylita nga kuan nagilahan nga wa naman didto. Ayun nakasave ko dari guys ug kuan. So daghan pa ka jumigi transfer. Yang karing usang dako gibalhin dares tenga kay di naman siya maintan. Nabisi kay guys ni uli kay sabay guys kay mag-ilis ako kay ari kuno ko man yun to. So kana siya guys so nice pagkado na siya oh. So mag-ilis ako guys kay ting paniud to na. Unja kani siya na humot ka di siya nga buwak. Kay nahumutan na siya og magabi. Ni, nice ka jo. Humot ka jo din na siya guys mo. Lingasaw jo yung humot nga murag humot sa pagita. So nakasaliat kong video guys kay hanggang amo na ay kay istorya ba niya.
na kuan ang tugtog. Nang sa mga diha Kirsty. Diyan sa gitagaan og ingani guys oh. Nabo ko ingani ba kang gitagaan sa usa ka. Kuan. Nga kani guys nindot kay ni sa tanan ni kay. Nice kayo oh. Kani air muna sag makuan ra sa sangin hangin ray magpadaghan na ni guys magpatambok. Sumuli sa ko guys kay mag-ilis ako kay mabalik ko dari kay para maniud to. Kana ko to guys nag-ilis guys na slay gibuhat tayo si Rubin nga kuan. Pugon. So gibuhatan sa pugon para ilang lutuan. Nasa guys so kanang sakto ang kawa. Magluto. Si pugon. Ano yung gibuhat ni Rubin? Dahil silang kusina. Talagang talong nga kuhan guys na bunga na. So kanisi dyan guys mo ni say kuan kanang kailangan siguro mo dani furnace dili si tawag dani oy kanang ginagkuan bitag mo graduation mo ni say ipin ba kalimot ko sa tawag dani guys. So comment mo guys og say tawag dani nga kuan na nagipakatay ra na dari. Jadi agi pamalin na pud na hani guys para nakabisi ka jud kay sa mga kaang man nga buak jang ibalhin ako des puti. Wala si Jar. Nya palang tago na pud na dana guys kay ron di ma daghan ag kuan. Daghan pa ka jud buhat yun na. Nanas ko ana sa kang Kibuloy daghan na sa farm ni Kibuloy. Daghan man nas Davao imuha oy kani. Ay sige na sa ati, Grace na. Hi. Kasi ito ang kugihan kayo nga kusgan. Hi. Musta naman ka? Ruben Rubin siya na. Ano taga Grace? nangatulog naman tong panday. Dagan kayo na sa tanong dari. Ma'am Grace. Daghang tanom nya. Tanaw ka nato ang Kuan, viewers po to sa guys nga nasa Amerika. Nga kauban ni Ati Daday ba sa Amerika nya ipatanaw ni Ati Daday sa mga tanom ba kay kadaghanan sa tanom dari guys. Sus bawat sulok kay kasi klaseng mga tanom na. So daring dapita guys. So, sa una sa kuan nalipay si Ati Daday kay kaning igang mga ingani duha ra jud nakapunuan guys nya karon daghanan na so kad nga ako'y nagatiman sa mga tanom bay daghanan na sa tanan guys so nalipay siya guys kay grabe man lakaw paniud tulo mo mana hala pas mo yan ka daghan kayo na sa kuan hay kuno so dere napita guys na diri mga ipangtaguan na hanga mga kuan daring dapita ay sa Christy dari kayo uy panyod to na mo yan ang kayo mga bata oh kung man naman may panyod to na kanina is finish dyan walis da ingani sa una guys pero hasang gitagana ni daghanan duha nakapunuan daring dapita na po na siya guys nakahilira mga pink puro na andya yung dapita mga pink na guys na eskado so mo ni hangi kabisihan guys lagi guys na pa man nagtrabaho si Rubin daring mga fortune hagi pangbutan di pare-pareho po na guys kani mahal ka adto ni si Ja kani mahal ni guys kaban kakita mo ngani mahal ka adto si Ja nila mga saha sa ilang mamo pa nang balhinon
Jadari, hanap isang kitamnan guys, ug kanang murag mga violet ya. Violet dari sa ilawom. Nga ni ganahan man sila dani ang amo. So, kanang itambak ko na. Daghan ka buwak guys. Ganahan siya ana. Dari, daghan ka lang klase-klase o. Hinahinay basta ako po. Oh. Mahuman-human. Nice ka guys. Dari napita food. Kani food puro gani. Dari gitang-tang na mo agwa na po jud may ice cream dari guys. Murag aha na mong gitur ba kay gibag-o maguna mo ni ang pisto. Kani siya oh. Mura sag ice cream. So, ang kaado. Na kuilan suni sa punang gitamnan. Daha po na sang gitaganog peanut tree. Na kani siya guys, insulin ni na po insulin kani insulin makaon ni. So injura nang birahon guys nga na. Yun ang kanon ano. Tamis nga mo lag aslam-aslam. Wala. So kaning sinaga sa nang balik kay gilabhan man nagapon. Basa ka duang di ko pwede basa. Yo apo ko kahuman guys kay amo pa na ipamalhin ng banda rin napita oh. Napo dito guys, santo dito nagkanaka mga buwak to ah. Grabe, naghangado guys din mo ma. Puno na ni mga buwak dire. Uy, ayo hawiri kay nga. Laot. Abot na day agizahang kuan. Salamat kay kadyo ni Mambi. Niabot na gizahang hayhayan. So amo sa isang liliyon. Pero ayo guban ang box nak. Wala kayo ng plastic, gukay-gukay na. Gikan di kurtus bikas guys nya. Pawis ako kay init. Naigipabuhat tagang amo lagi tulo. Kaya di na mabuhat nagkalunis kay so tinda na po ko. Salamat kay kadyo pud sa namalit sa akong biko. Kuha na lang kay di ara ablihi kay ibalik ra pug tip ba. Pero ang tanaw no say pormang ay nindot. May palit po tagi nga ni. May paging kapasabay ka na po. Ina kay masamad ka, makatusok ra ba ni sa maka dasa itong sa lamisa kay huguton ra. Lamisa. Kuranan. Bira. Di man mabira. Ako ipugang na namin, ako bira. Bira hala. Ge. Iwan ko'y kusog. Ge. Baliya na lang ni. Nam kay tip. Tipan nagbalik ba? So, uy, basig bagsak sa simento ha. Murang itisting kay sinog na damage ba. Mapay mong giduha kay ron kay hayhayan. So kinanglan jud na ihatod na ho kay bugat man ni. Ang tiil kay kani usa. Di asa may til anak. Anak ko lang. Niti ko ito eh. Ay, Ayaw mo. Niti ko ito eh. ah. Nice kayo eh. Para asa ni, aw kuan isda kanang pwede po sa ubos. Pwede po siya kanang usba o kanang iksian ra. Pwede yan. Sabon man eh. Kaniyon. Ako ra ni kuan dito. I ready. Kasi pusak do dito silang atubangan. Kani mo ira ni sa. Kaniyon kung na. Kani may lock ni. Salamat ti kadyo Mambi, salamat kadyo Mambi diyan nagisang hayayan dito sa kuan. Nice siya oy. Kiligon. Yang di-order ni ma'am nga para kay Cristel dito na ma'am among symbol.
Salamat kayo ma'am. Malipay ko sa Crystal ni ma'am. Lipay Diyos Cristela na. Okay na ma'am. Salamat kayo sa imong paglab. Dili, oh. So, dili, extend. Aw iluklok ra mo Hindi din mo na sa. iluklok. Awa. Lagi ma-adjust, pero adjust man Kaya siya. ma-adjust mo, good na yung gano'n. Pagpatasan mo nga eh. Dagang yung labi. Pwede lang. Ang kibila mo lang isuksok. Sus ka nice ay. Ato, gani pwede. Kung naanira. Mo gani yung diri ko gusto niya ni kon. Nyo kay ano iya simbol og balik nak. Tanawa, kung saan ni pagpungan. Kay ba mas Nicole kay i kuan sila nak. Mura sa kanang kay arong isudo balik sa box kay para ihatod. Kay bugat ra ba na siya.